So, maayong buntag sa tanan. So, ako di ay si Princess Anne G. Embate. And maka-amaze lang kayo ba kung unsa ang gibuhat ni Lord sa kuha ag sa Sunday kay makaingon jud ko nga grabe ko ka madaogon bitaw. Kay to be honest, niadto ko dito sa simbahan kay murag kanang maglutang bitaw kayo ko. Then kato kay pagkuan ato during the worship ato kay daghan jud kay gina-reveal si Lord sa kuha ato. Dayon kato maka-amaze po kayo kung unsa ang iyang mga gipang-reveal sa kuha kay na want ay highlight ato nga kanang daghan day kog kanang mga experience sa una nga nadala nako hangtod karon pero ako mismo ang nakakatawa kay kuan ako mismo sa akong kaugalingon kay wala o kabalo kung kanang naaday ko ato nga experience pero until now kay gidala-dala to nako nga gibug-aton bitaw and kato kay naman to gipang-ingon sa niagi nga kanang naay mga naay gipang kanang gipang kuan bitaw gipang reveal nga mga memory nga bisan bata pa ta wala ta kabalo nga naagian dayto nato pero kato kay dili at first ato dili ko basta-basta nga makatunga ay naa day ngingana tinuod day nangingana kay kanang as in to be honest lisod siya kanang tuuhan nga kanang hala naa day ko anday kanang pwede day na mahitabo nga i-reveal sa imo ani Holy Spirit katong mga time nga ingani ang gibuhat sa imo then kato dito nako na kuan kanang na remember nga ay kaan nakaagi day kog trauma, nakaagi day kog kanang mga verbal abuse ba. And grabe lisod kayo siya nga kanang lisod kay to siya nga kanang ma-break bitaw lalo pat kung wala to na reveal ni Lord sa kuha ug wala to na reveal ni Holy Spirit sa kuha. And kadto kanang daghan jud kaayo bitaw gi-remind si Holy Spirit sa kuha nga kanang kung ako lang to be honest dili id nako ma-remember kay grabe kanang daghan pugay kog na kanang naggrabe bitaw na ang pagpamot ni Lord ato kay kanang to be honest kay pagduol nako ni Lord ato kay murag wala koy nawo nga ikaharap sa iya kanang like to be honest kanang hugaw kay akong ato nga time hugaw kayo akong panglantaw sa akong kinabuhi ba sa ako kanang dili nako deserve nga moduol sa iya agi sa akong kahugaw kanang well ni duol ko siya kay ako rang nakita ba nga daghan kay kog sala ingani akong mga sayop maong dili ko deserve nga moduol kang Lord. And mao po na ang isa sa ginadala-dala nako ba dugay na nga kanang dugay na nako gialaw si Lord sa ako at gina welcome nako si Holy Spirit sa akong kinabuhi dayon ginapasulod nako si Lord sa akong kinabuhi pero to be honest wala jud ko ka sure pa nga ingana bagyud kabalaan nga templo ang gina-welcome nako sa hari sa tanan nga hari and didto kanang maka-amaze lang kayo ba kay katong gi-remind ni Lord sa ako nga kanang sometimes need po day nato pasayloon atong kaugalingon ba. Sometimes need kanang agi ba usahay bitaw ang reason bitaw di ay nga gi-remind ni Holy Spirit sa ko ba nga usahay ang reason di ay nganong kanang kita mismo sa tong kaugalingon wala tay kalinaw tungod kay kita day mismo sa tong kaugalingon nagbutang nagtanom ana nga kanang kagubot bitaw sa tong panghuna-huna and kana mao na siya kanang magbara bitaw magbabag sa atong relasyon diha kang Kristo and kadto kuan jud kanang daghan jud kay kanang naayo bitaw sa ako ang kinasuluran ato bitaw and grabe maka-amaze kayo si Lord ba didto jud ko kanang nagumbangol og hilak ba sa katong moment nga nakaana ko ni Lord nga Lord dili jud ka kanang akong giuli sa imo ang tanang dungog himaya og pagpasalamat dili tungod kay ingani imong gihatag sa kuha Lord, akong giuli kanimo ang tanan, angayan ka sa tanan nga pagpasidungog, sa tanan nga pagpasalamat dili tungod kay gihatagan ko nimo pagkaon, gihatagan ko nimo sanina. Ay tuod apil man na siya, part man na siya pero ako ang pagbalik nimo niining tanan, akong pagpasidungog nimo, ang akong pagbalik nimo sa tanan nga himaya tungod kay kung kinsa gayud ka. And kana ba kanang grabe kanang ato nga time na encourage kay ko ba nga magpabilin ba nga mahimo nga kanang mag-alagad gyud bitaw kang Kristo inasayod ko ba nga daghan pa og kanang ipadayag pa daghan bitaw wala pa napadayag si Lord sa ako bitaw and kadto kanang grabe kaayo kay maka-amaze bitaw kung unsa mo comfort si Lord sa ako ba kay to be honest kanang sa ako lang nga part ato kung moana ko nga Lord dili ko angayan mo duol sa imo pero didto nga part ba nakita jud nako na feel nako ba nga kanang
nagid bitaw ang paghag ni Lord sa kuha, na ang pag-comfort ni Lord sa kuha, and kato grabe ka maka-amaze bitaw. Inasayod ko ba nga kanang kato bitaw nga experience kay kanang naghatag yun siya sa kuha courage bitaw nga mas mupadayon ba, and didto nga kanang kanang mahatagan bitaw ko kanang value sa akong kaugalingon ba nga dili day ko basta-basta kanang naday siya nga nagpabilin nga nagtan-aw sa kuha ba bisan tuod nga kanang ang uban nga nakapalibot sa kuha wala nakakita sa kuha, pero nakita ko niya ba nga ang maka-amaze lang kay dili lang biya ako ang nakita niya, billions of people biya ang naa-diri sa tibuok kalibutan, and kana nga isa ko sa nakita niya ba, and grabe ingana siya ka angayan, ingana siya ka maayo, ingana bitaw siya kagamhanan nga Ginoo bitaw nga maghatag og hiling bitaw sa atoa. And for me dili gito siya gamay nga butang tungod kay ang tanan magsugod gyud dira ba. Inasayod ko nga kanang kato nga mga kadaugan bitaw kay kanang dili gito aksidente, kay plano gyud ni Lord ang tanan ba, and gusto gyud pud niya ang kaayuhan para sa matag usa. And kato akong ibalik ang tanang dungog og himaya pagpasalamat kang Kristo lamang. Amen.